Patay ang usa ka pastor, human gigulgulan og liog sa silingan ni ini sa may Purok 5 barangay Langasian sa lungsod sa La Paz, Agusan del Sur, alas 9 kapin kulang, Pebrero 2, 2025. Naila kining pastor nga si Nathaniel Bravio, ana sa saktong edad na nimuyo sa nisgutang dapit, samtang naila usab ang mihimo ni ini nga si Robert Torres Gonzales, silingan sa maong pastor nga karon padayon panggipangita. Matud pa sa nakawitness sa panghitabo nga si alias Inday, silingan ra usab sa biktima nga nakita ni ini pagawas ang suspitsado sa balay sa mga biktima, bit-bit ang sundang nga napuno og dugo nga posibleng gigamit sa paggulgol sa liog sa maong pastor. Sa diyang gisuta sa mga nakikita, ang sulod sa panimalay sa pastor, nakita ni ini nga naligo na sa kaugalingong dugo ug adunay dakong hiwa sa wala nga bahin sa liog, wala na usab kini kinabuhi. Nagpahigayon gilayon og hot pursuit operation ang mga kapulisan sa La Paz nga sa hangtod karon wa pa masikop ang naisgutan. Sa kasamtangan, gipahilunan ang patayng lawas sa biktima o ginapailawon pa usab ang investigasyon. May kalabutan sa paggulgol sa liog sa maong pastor. In the heart of changing lives, kini si Brigada Yvonne Fabay sa 105.5, Brigada FM Trento, The Music News Authority.